Hello mga higala, ang atong kaso karon mahitungod kini sa usa ka lola nga si Velma Barfield, usa siya ka serial killer. Unsa ang rason nganong nabuhat niini ang maong mga krimen? Atong mahibal-an sa atong istorya karon. Kini si Stuart Taylor, siya ang ulahi nga biktima ni Velma. Tungod sa iyang pagkamatay, nadiskubrihan ang uban pang mga sikreto ni Velma nga nakatago sa baul. Si Velma Barfield gianak sa Cumberland County, North Carolina, USA. Kamagulangan siya sa siyam ka managsuon. Lisod ang ilang kinabuhi ug napuno kini og trahedya. Ang uban niya nga mga igsuon nangamatay habang mga bata pa kini ug naa siya igsuon nga baldado tungod sa polio. Nagdako si Velma nga pobre. Habang ga-eskwela, maulaw si Velma tungod kay ginakataw-an ang iyang sinina ug ang iyang balon nga pagkaon. Nagdako pud siya nga hadlok sa iyang amahan nga dali ra kayo masuko. Dominante ug abusado ang amahan ni Velma. Ang iyang inahan nahimong sunod-sunuran lang. Wala nagustuhan ni Velma ang dagan sa ilang panginabuhi. Labi na ang pagtrato sa iyang amahan sa iyang inahan. Matod pa sa criminologist, nakaapekto kay Velma ang maong sitwasyon sa iyang kinabuhi. Gusto unta ni Velma nga mulaban ng iyang inahan sa pagpang-abuso sa iyahang bana kaniya. Pero walay mabuhat si Velma tungod kay anak lamang siya. Tungod sa iyang gidak-an, nakakaton si Velma nga dili magpakaluluoy. Ug dili niya gusto ibutang ang iyang kaugalingon sa isa ka abusado nga relasyon. Tungod ani nga sitwasyon niya sa pamilya, nahimong ang simbahan ang ikyasanan ni Velma sa iyang mga problema. Aktibo kini sa simbahan og pirmi ga simba. Pagtungtong ni Velma og 16 years old, nakakita siya og oportunidad nga makalingkawas gikan sa iyang pamilya. Bisan gibawalan sa amahan, nakipagrelasyon kini sa lalaki nga higihinganlan og Thomas Burke. Pagkasunod tuig, nagtaban silang duha og nablisingan sila og duha ka anak. Pero nigawas ang tinuod nga kolor sa iyang bana. Palahubog di kini ug si Velma bilang Kristiyano, wala niya nauyunan ni nga kinaiya. Isa ka adlaw ni ana naay trahedya nga nahitabo. Samtang naa sa ilang balay si Thomas, si Velma ug ang mga bata nang lakaw. Ug nasunog ang ilang balay tungod kuno sa upos sa sigarilyo sa iyang bana nga nakatulog sa sofa. Ug maoy hinungdan sa pagkamatay niini. Nabiyuda og sayo si Velma Barfield. Sa kanina mga panahon, nagalala ang sakit sa opera ni Velma. Katong pagkahuman niya anak sa iyang duha ka anak, naa siya'y hysterectomy nga procedure. Mao kini ang pagtanggal sa matres sa babae. Pirminti siya nagainom og tambal para sa sakit, ug naa na pud siya'y depresyon. Ang tambal maoy makapawala sa sakit ni Velma, maong na-addict siya sa painkillers. Lahi-lahi nga mga doktor ang iyang ginaadtuan para makakuha lang og mga reseta. Matod pa sa criminologist, for the first time, nakakita si Velma og sulbad sa iyang problema. Mao ang painkillers. Tungod ani, nagagrabe ang kondisyon ni Velma. Pulo ka tuig ang nilabay gikan sa pagkamatay sa iyang bana, ang kinabuhi ni Velma na bag-o. Nagtrabaho siya bilang usa ka caregiver. Diri na nagsugod og pagpangawat og kwarta si Velma sa iyang mga kliyente nga iyang gipangalagaan. Duha sa iyang mga kliyente iyang gipatay. Pagka 45 years old ni Velma, naminyo siya sa ikaduha nga higayon sa usa ka lalaki na naghinganlan og Jennings Barfield. Mao kini nga apelyido ang iyang ginadala. Masakiton si Jennings Barfield. Aduna siya sakit sa baga nga ginatawag og emphysema ug naa pud siya diabetes. So nahimong instant caregiver si Velma. Padayon lang siya sa pag-alaga kay Jennings ug padayon pud ang iyang pag-inom og painkillers. Wala pa naabtan og isa ka tuig ang ilang panagminyo. Gitukdan og lahi nga sakit si Jennings ug namatay kini. Pero tungod kay naanay sakit daan, wala nagduda ang mga tao nga dili iyang sakit ang maoy gikamatyan. So sa ikaduhang higayon, nabiyuda na pud si Velma. Hangtod nakilala ni Velma si Stuart Taylor. Matod pa sa investigasyon, nagpakaaron ingnon si Velma nga magpakamatay. So maotong gi-offeran siya ni Stuart nga muipon na lang sa iyaha. Og dinhi, nagsugod na pud ang modus ni Velma.
Ang ginakawatan niya si Stuart, nagagamit siya og cheque niya, maoy ginabayad sa iyang pampalit og tambal ug uban pang mga gamit. Hangtod nasakpan siya ni Stuart ug ikonpronta kini. Gimaayo og abi-abi ni Velma si Stuart para dili siya itugan sa pulis. Pero naanay dautan nga plano si Velma para kay Stuart. Ginahinay-hinay ni Velma og hilo si Stuart. Ginabutang niya kini sa pagkaon niya para dili mailhan. Usa ka adlaw, nag-attend sila og meeting sa simbahan. Kasukaon si Stuart so gidrive siya pauli ni Velma. Pag-abot nila sa balay, nisamot ang gibati ni Stuart. Sa katunga time, naa ang amigo ni Stuart maoy nagtawag og ambulansya. Gidala dayon siya sa hospital og tipila lang ka oras pagkahuman ato, gideklara na siya nga patay. Grabe ang kakalit sa iyang pagkapatay. 56 anyos lamang siya. Sa haya ug lubong, maayo ang pagtagad sa pamilya ni Stuart kay Velma. Gipasakay pa siya sa ilang sakyanan o giabi-abi siya pag-ayo. Gimaintain ni Velma ang pagkasuod niya sa pamilya ni Stuart kay para pag naa sila mahibalaan nga update nga unsa ang nahitabo sa pagkamatay ni Stuart nga makaandam kini. Tungod sa kalit nga pagkamatay ni Stuart, nagduda ang mga doktor ug nag-request kini nga i-autopsiya ang lawas niya. Nangayo og approval ang mga doktor gikan sa pamilya ni Stuart pati na kay Velma kay tungod siya ang partner niini. Nisugot sila nga i-autopsiya ang lawas, pati pud si Velma nisugot. Pagawas sa resulta sa autopsy, nadiskubrihan nga gihiluan si Stuart. Ang hilo nga gigamit mao ang chemical nga ginatawag og arsenic. Sa punto na ni, ilahan ang giimbestigahan si Velma tungod kay naa sila sa isa ka balay nagpuyo. Matod pa sa investigador nga nakaistorya sa nag-autopsy nga ang arsenic kutkuto niya ang imong mga kaunuran sa sulod sa imong lawas. So grabe ang gibati ni Stuart bago pa kini namatay. Upat ka adlaw gikan pagawas sa resulta, gidala na sa pulis si Velma para imbestigahan. Og gi-charge siya og first degree murder. Og niako si Velma sa maong krimen. Habang ginaimbestiga siya, giabrihan na ni Velma ang sikreto nga nakatago sa baul. Giangko niya nga gipatay niya ang iyahang inahan ug duha niya ka dati nga kliyente. Mga kliyente nga iyang gialagaan sa pagka-caregiver. Natulala og nasyak ang mga pulis sa iyahang revelasyon. Gipatay ni Velma ang iyang inahan tungod kay nadiskubrihan niini nga ang iyang sakyanan giloan ni Velma. Wala si Velma nananghid sa iyang inahan og nasuko kini sa iyaha. Gipahabwa sa mga pulis ang lawas sa mga naunang biktima ni Velma para i-test. Ug dinhi nahibalaan nga ang tanang mga patayng lawas sa mga unang biktima na ay arsenic sa ilang system. Pareho nga modus ang ginagamit ni Velma. Tanan niya nga mga biktima gipanghiluan og arsenic. Gipadala si Velma sa psychiatrist para ipa-evaluate kung tarong ba ang iyang panghuna-huna para sa trial sa korte. Pagkahuman sa evaluation, approve ang psychiatrist nga okay si Velma mag-trial. Matod pa sa investigador na dili mawala sa lawas ang chemical nga arsenic na kini sa buhok ug sa kuko makita. Bisan patay na ang lawas sa isa ka tawo, magpabilin paghihapon ang chemical. Matod pa sa criminologist, si Velma usa ka walay konsensya og kaluoy. Iyang kaugalingon lang iyang gihuna-huna. Nag-take advantage siya sa kamaayo sa mga tao sa iyaha. Tungod kay nabuhat na niya, ni pila na ka beses na, wala na siya'y kahadlok. Gihimo og premeditated first degree murder ang kaso ni Velma tungod kay giplano niya ang paghilo aron mamatay ang mga biktima. Ang judge nga naka-assign sa iyang kaso usa ka banggiitan ug well-known nga mupataw og death penalty ug daghan na kini nga nasentensyahan nga mga killer og death penalty. Ang depensa ni Velma kay aksidente kuno ang pagkamatay sa uban niya nga biktima. Wala daw niya gituyo ang panghitabo. Matod pa ni Velma nga iya raon ta pasakiton. Pero ang mga hurado wala nagtuo sa depensa ni Velma tungod kay lig-on ang mga ebidensya laban sa iyaha. Ginasagol ni Velma ang hilo sa pagkaon sa mga iyang naging biktima.
Nahuman na ang trial o gisentensyahan siya og death penalty. Unanimous ang desisyon sa mga hurado. Nakuratan ang tibuok Amerika sa iyang kaso tungod kay isa siya sa pinakauna nga babae nga naa sa death row. Naa siya sa North Carolina Correctional Institute for Women. Si Jenny Lancaster nga usa ka warden sa maong prisuhan mao'y kapamahala kay Velma. Matud pa kaniya nga first time kuno sa 40 years sa tibuok Amerika nga adunay babae nga naa sa death row. Habang naa sa prisuhan, si Velma gapadayon sa pagsimba ug nahimo siyang role model sa uban nga mga priso. Tungod kay gulang na siya, bisan pa man sa iyang nabuhat nga krimen, siya ang ginaadtuan sa uban nga mga preso para mangayo og advice bahin sa ilang mga problema. Nabag-o ang kinabuhi ni Velma bilang usa ka Kristohanon. Nangayo siya og pasaylo sa iyang mga sala. Ang mga katawhan sa USA nagaatang sa mga balita pirmi bahin kay Velma tungod kay sa panahon nga nahitabo ni mga 1970s, wala pa kaayo krimen nga ingon ini. Sumaong sikat kaayo ning kaso ni Velma. 5 ka tuig na naa siya sa death row. Gibalhin dayon siya sa dako nga syudad sa Raleigh, North Carolina kay didto siya i-execute. Nag-share kini sa iyang warden nga si Jenny Lancaster nga dili gusto ni Velma nga mamatay sa ingana nga pamaagi, pero nakasabot siya tungod kay guilty siya sa iyang nabuhat. November 2, 1984 mao ang petsa sa iyahang execution. Matud pa sa iyang warden, nag-request kini nga sa execution gusto siya mosulob og pink nga pajama. Sa North Carolina, adunay duha ka pagpipilian nimo kung unsa nga pamaagi sa death penalty imong gusto sa pagkapatay. Gipapili si Velma kung cyanide gas ba o lethal injection. Ang gipili ni Velma, lethal injection. Alas 2 sa kadlawon, gipahigda na si Velma, gisirado na ang kortina o gi-execute na siya. Pagkahuman sa 5 ka minuto, wala na si Velma nagaginhawa o gi-declare na siya nga patay. Nagpabilin si Velma og marka sa history sa Amerika. Kung nauyonan nimo ang ingani nga mga istorya, palihog ko og subscribe, like, share og comment og daghang salamat.